everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, libat. Unsa man? Nganong ni Amsia din eh. Love, unsa may naasi mong ba? Si Laila. Unsa? Rexon, mahimo ba? Ayaw pa ko na una og lain. Venos, Porbida, niya ng mga witness. Ug niya na si Maninoy, nimo. Nakabati ka, Rexon. Niya na mo kasal nato. Sige na, pag-ilis na. Rexon? Nausam ka? Nalipong ko na siya, Papa. Uy, paim na nagtambal. Andam na si Maninoy Rolando nimo. Yes, Papa. Rexon, sige na. Imnan ng tambal sa lipong sa o pag-ilis na. Sir Diggs! Sir Diggs! Oy, Laila. Usa man, ani ka bukaon sa kusina? May nam na ko tubig din ni Sir Diggs. Sus, buangan Sir Diggs, uy. Ha? Uy, kinsa may nabuo? Ako ba? Kon? Uy. Laila. Ayaw taon dahil pinawagin dahil, ha? Dili mahimo, mabuang ka. Daghan pa ka buhatunon din, eh. Kon ka na painaw na ko tubig kay kulba man pirmi ko na. Okay. Kanit lang, ha? Di kolbaan eh ka, ha? Lagi, grabe jud. Lain kahit pamati. Okay. Ano yan? Nakaipis ako. Wala. Inuman yung tubig, aron mawasan ka sa kulba nga imong gibati. Okay? Kining Sir Diggs, kanabang, unsa may kubuhaton kumutungag yun sila si Rexon o si Venus tini. Tuod, no? Unsa man to imong buhaton? Mo ginay nakapahasol na ko, Sir Diggs. Kuan. Okay. Ang importante ni nga di ka mahasol. Pero nahasol man ko, Sir Diggs, kay wa mo kay bago sauna ko sila pagtubag or pagatubang. Mao na ako. Ang atong buhaton. Okay. Mao ang pagsulti kang Rexon sa Tinuod nga ni Asya dinhi magpuyo. Ha? Dili ta magpadaog sa malditang Venus. Bawion ta sa Rexon. Ay, yes! Ay, mao ginaangin itong buhaton, tita. Bawion ka si Rexon. Niyago din ang my God. Ang lang ani siya mapuyo din, di ba? Okay tita. Naibaw baka ko nun sa number sa bahay nila ni Venus Ganamus? Kunanday, kining ako, day. Naibaw ko, day. Nakapanawag na magani ko dito. Kanang, atagi ko, Sir Dixby. Kaya manawag ko sa ilang Venus. O sige, Ricoy. Hatagi dayon si Laila og number sa ilang bahay ni Venus. Nana ang witness sa inyong kasal na Rexon, Venus. Yun na. Porbida, ay naman si Rexon. Tuwa pa. Nag-ilis, Papa. Tito Albi, Venus, huwag ko mauway sa seremonyas. Wa pa, Bimbo. Lakaw na. Abtuan na si Rexon. Kaya abtuon ako si Maninoy nimo. Venus, hayam na si Rexon. Tuwa sa kwarto, Bimbo. Lakaw, Bi. At tuwa. Pagawas na. Kay kompleto na ba ang witness? Kinahanglan makapirma na sa among kasal. Hala, uy. Ikol ba mo kung natanas, telepono, uy. Ano man isad, uy. Sige na, day. Dayon. Unya, pangita, dayon si Rexon. Ha? Time pa, Sir Dix, kanang makunauna-una kong isulti niya, Sir Dix, ha? Mo'y bisan unsang mo santop sa imong nahuna, mo'y isulti. Sige. Bahala na lang niyo, uy. Manawag niya ko. Kinalang magkapauli sa Rexon din, eh. Sa dili pa nato mapalubong si Papa Luisito. Bimbo?
Ay, kaya nag-ailis ka na, Erickson. Dali na. Nagpaabot na nimang imong partner sa gawas. Oh, partner? Oo, si Venus God. Congrats, ha? Swerte ka kayo nga. Maog yung magkapangasawa ni Venus. Oh, ha? Swerte? Oo, swerte ka. Kaya dato siya. Gwapa. Ug nabuang pag ginagmahay ni mo. Oh, Rexon! Love! Dali na. Sugdan na to atong pinirmahay. Pero... Rexon, ayaw na pagpero-pero diha. Human na to sa itong pinirmahay. Manuroy na ito sa gawas. At ito mag-honeymoon sa hotel nga atong gibook sa atong kasal. Rexon, may kukasawas ka mong kasal niyo eh. Nagpaabot na siya sa garden. Rexon, love, abi ni mo, nindot na ba kayo ang garden? Dali na. Ano makagawas na tayo ining baya? Oo. Tana, gawas na ta. Uy, guba man tingali lang ng telepono, uy. Dili man makontak. Ay, Ay, paghuno ko kontak ni Laila. Katapang tingali na nila. Kanang tinipapan. ay, di gid makontak, Sir Diggs. Mingaw ti kayo. Ako'y kontak, be. Basi no ka ako'y swerte yun. Sige, Sir Diggs. Kontak ako, no. Patay mang linya. Ha? Patay ang linya. Murag giibot ang linya. Ay, mingaw pa bastira na. Ha? And now I pronounce you husband and wife. You may kiss the bride now. Rexon, sige na. Hagin ako sa lips. Gipakis na ta sa huwis, oh. Pwede magdugayon na itong gamay atong kiss? Ha? Nalipong naman sa ko. Okay, congratulations. Magtiayon na gyud mong duha. Pak! Oh. Rexon, nakabati ka? Okay, ayaw na itong duha. Uy, sus. Nga nung mas tao niya akong dugahan, uy. Mura man yung gidukduk sa kakulba, uy. Laila, Tita. wa kapag yung makakontak silang Venus. Wala pa gid tita, uy. Putol mang linya. Uy, nga naman. Wa matingali sila kabayad silang telepono, tita. Mau tingali? Kanang imposible kayong may tabo. Hindi. Inom una aning kape. Ay, salamat in taon si mong pagkamanggihuna-unaon, Sir Diggs. Pero Salamat. dili sa tingali sila maputla ng telepono. Uy, Doon ako'y gidudahan. Ha? Doon na. Unsa may kidudahan ni mo, Sir Diggs? Gidudahan ako. Nga gituyo nila putol ang linya sa ilang telepono. Kay mahadlok sila nako. Unsa? Uy. Uy, nga ko taw mahadlok man sila ni mo, Sir Diggs. Mahadlok sila. Napangutan-on kung may patay pa sa ila. Ha? Ikaw sabday, kung makakunta ka, pangutan na lang sab kung wa ba'y namatay sa ila. Aw, sige, uy. Sige, maghuna-huna ako kung saan dyan na ko papangutan na, pero okay sa no? Kana. Ayaw pa iladayon kay tingalig ibutang ang telepono. Og dili na hinoon makigsulti ni mo, Laila. Kana, gusto ka na. Bitaw, pag huna-una diya, kung unsa ka, o kung unsay, o kinsay pangitaon ni mo sa ilang Venus. Love, dali na! Manayaw na ta! Ha? Dili ko ka maon. Sus, waka maura ka, oy! Ako'y bahala ni mo. Dali na yun! Sige. Yes! Maura na itong theme song, Rexon! Dali na! Manayaw na ta! Ha? Uy, di man gid makontak, uy. Klaro na lagi kayo na, Laila, di-disconnect sa kanahan ang link. Nahadlok na sila nga may manawag. Lain na sa kong gibati, Sir Diggs, uy. Mura man kong katakihon. Ayaw, anak. Ayaw, anak. Saman ka, mura ka dili pagsik.
Bagsik ko gago niya mag-inom ka na. Asa na mo pagkabagsik style? Imo style, bagsik style. Maluyam sa tapanag sa Sir Digsoy. Sige lang na itabag si Kani. Labi na karoon nga. Gihaya pa nas papaloy sito. Kunya si Rickson to apagit kang Venus. Bebe. Ako yung kontak, be. Karon. Mo, hala. Bibanting. Ha? Dali, lalak. Pagkisulti sa magkatubag. Ha? Hello? Hello Wa mo'y balik ang baboy di ha? Hoy, panuway! Dili ni pigil ang imong gitawagan. Hala. Venus imo nga ano? Ano nakaila ka na ako? Kana tungod kay akong imong konsensya. Ayaw bugal-bugal ha, panuway! Dali, lalak. Dali. Pagkisulti na. Si Venus. Abi, Sir Diggs. Hello? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!